12 ka mga kandidata sa himuong Miss Dapitan 2024 ang gihimamat sa mga miyembro sa prensa. Diin ilang gipabati ang ilang mga prinsipyo o mga ideya sa mga nagkalain-laing issue nga giatubang sa nasud ingon man sa katilingban. Sama na lang sa way katapusang problema sa kapobrehon, edukasyon, iligal nga droga, walay trabaho ug uban pang problema. Beyond our beauty, well, we are women of change. We are women of action, women of substance. And with that, I want to be at the forefront in combating these issues, and so together we can eradicate if we work together. I believe that the Philippine educational system should be focusing more into prioritizing the teachers' welfare and of course professional development. Because I believe that if we are talking about transforming education, then we should definitely start it with our heroes, which is definitely, of course, the teachers. You know, you just have to imagine that there's a classroom where teachers are well trained, teachers are well informed. Well, this will absolutely lead into a ripple effect. Nipabati sab sila sa ilang opinyon mahitungod na sa isyu sa West Philippine Sea ug ang mamahimong epekto sa mga turistang insik nga mobisita sa mga nagkadayang tourist destinations sa nasud. If na Chinese tourists nga mobisita dili sa atong local city, maapektuhan jud sila kay naay ubang mga tawo nga atong ginatawag og judgmental or mga criticize kahit mga tawo na kung unsay makita nila sa like ilabi tong i-generalize ang isa ka tawo nga kung kana siya Chinese man na siya ano naman na siya dili. If the China steal the West Philippine Sea, it would affect us badly, not just that they have stolen from us, but they could colonize us and rule the Philippines, and we could not let it happen. Sa pagbukas sa kapinsimanang selebrasyon sa Kinabayo Festival 2024, gipaila-ila na ang mga maanyag nga mga kandidata sa publiko nga maoy mamahimong ambassadors of goodwill sa syudad ang makoronahang Miss Dapitan. Kanimoy una natong gabi taman sa 25 nga puno og mga selebrasyon, mga programa, mga events. And ako mong gi-imbita nga kani nga mong gi-andam para kaninyo para ilaha ang dapitan kung unsa among gi-celebrate, kung unsa among gitindugan sa ngalan sa ato ang patron saint si Saint James the Greater. Dalan kay mga gwapa. Bright kayo. Himuon ang Coronation Night sa Miss Dapitan 2024 sa taliabot Martes, Pizza 23 sa Hulyo. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.